Have you ever wondered if kanay mo hang kachar-char, manguyab bagid nimo? If nabigid siya plano sa iyong relasyon, or if nabay padungan ninyong pagsama, if in love bagid siya nimo. Here are stages how a man falls in love. Stage 1, the crush. Mo ni kumbaga ang first look niya. Physical appearance isn't really the most important, but each guy has his own preference. Mapahanan niya. Eget! Stage 2, infatuation. Mo ni ang stage where mo diskarte ang guy. Either iyang i-ask out onto a date, or iyang char-charan ng storya. If a guy gets rejected ani nga stage pa lang, dako kay chances nga mawagtangan siyang interest. Ay, alam mo ipangapiron oy. Hilig di ka coffee? Kaayo. Coffee is life gyud ko. Mo ba? Ako mo ba? Kanang ngana ka mag-coffee ugma? Ako bala libre. Sure? Sige, okay ra. Kay, wata ka ba? Ako na niya pohon imong life. Now, all I wanna be, all I ever wanna be, is somebody's... Eget! Stage 3, attraction. Mauna ni nga stage where ang gipanguyaban sa guy kay mo pakita sa dong interest niya. Mauna sa niya ang time where ang ilahang connection kay deeper na. Uy, kanang, unsa gyud ay imong dream? Akong dream? Kuan. Nga someday, makatukod kog stable na business and na ako'y loving family. Wow. Stability og love gyud imong ganahan, no? Oo. Ikaw di ay. Unsa imong dream? Kuan. Akong dream kay ikaw. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと Eget! Stage 4, becoming consistent. Muna niyang stage where si guy magsige na pa-impress, nagsige na patagan. But even sa kaning stage, kana si guy, wala pa na in love. Unsa gyud imong type nga guy? Kuan. Cutean bitaw kay ko mga chinito. Hilig di kag chinito. Eget! Stage 5, the decision. Muna niyang stage where pangutanon ni guy ang iyang self if makita ba gyud niya ang future with the girl. Iya ba gyud kaha ipadayon or muhawa na lang siya. Okay na kakuha ni niya. Di na ako pasakitan ani. Okay na ako sa mga anak, no? Eget! And lastly, commitment. Mao na gyud ni. In love na gyud si guy, and finally, iya na gyud i-ask si baby girl if pwede na ba gyud magkasila. Uy, nakihugaws na ako. Ha? Asa na pita? Tara mo sa amin. Nasa amin dahil. Saba. 君の虜になってしまえばきっと Unsa ni? Basta ha? 充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえば Yes? Yes. Yes, yes. 1,000 times yes. I love you. I love you too. Eget! So, asa naman gyud mo napita sa imong kachar-char or sa imong kairing-iring? Sure na gina ang makadayon mo? Nga nagid mo ipadungan? Ari lang sa takotobron. Shout out to April J. Escoton, DJ Nico Aguilar from Pacman Radio, and iyahang crush nga si Amy Yvonne Esparagara. Comment heart for a shoutout on our next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.